Nganino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, totoo kaya ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagan! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Din ka balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Kanang dili ko mahimo, Claudia. Nga mahalon ko ikaw. Tungod kay dili mahitabong ang kunon mo nga akong kasing-kasing. Bisan ka pila pa kita mga matay o mabuhi pagbalik. Dili mo gihapon mahimong ang kunon ang akong kasing-kasing. Kasi Christina lang ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Bilang! Di ko gustong litukon mo ba ka ng maong ngana sa akong atubangan, Luis? Ikasilagan ko ka ng maong pangalan! Elmo! Salbahis ka, Claudia! Mao ka na ang may tabukon imo kong pasakitan bisan sa mga pulong lamang, Luis! Adun na ginaing tao nga masakitan! Pahawa! O sige, pamalit mo. Sakit na nga akong abaga. Nga naigo sa lagpot nga butang. Daon. Claudia, sobra ka na. Gitumanan ko na ikaw sa tanan nimong gusto. Aban, gusto na nimong butan hangtod na nga akong ipanulti. Tungod kay maulamang ka na ang paaging malimta ni mo katong Christina! Kinalang dili ka na mag-una-una kaniya. Dili ka na mulitok sa iyang pangalan. Kinilang ang ibutang si mong utok, Luis. Dili o dili mahitabong magkadayon ka mo si Christina. Tungod kay hutdon kong patay ang mga importanteng tao ni inindapita kung supaton ko ni mo! Daon. Mauna kini ang giingon sa akong mga katigulangan. Naway katapusan mong pag-antos sa gugma. Dili ba? Ngano dili ba ko nila hunungan? Karon, mutuon ako sa gisulti sa akong apuhan. Ngang imong sugilanon, way katapusan. Si Christina lang ang gikabalakan ko, Elmo. Wa siya'y kalibutan sa mga panghitabo sa iyang palibot. Inosente siya.
Kinahanglang sultihan mo si Christina sa tinuod agaon. Og naara niya kung dawaton kaniya o dili. Kinahanglang mahinumdum una siya kanako, Elmo. Pinaagi sa damgo. Unsa? Mahimo kong duawon sa damgo si Christina, Elmo. Ulal! Haha, ulal! Kuratan man tayo mo ay! Morning mayong buntag. Sino kayo nga nakuratan man ko? Pero maayo kay ni akan nanding halala sa tatak ato sa tinakay na sugdan na! Sino sugdan na ulal, ha? Sugdan? Pagtarong diyan ulal. Doon na kay... Doon na giday mo'y kaliwat nga buang, ha? Aw, mabuang na yun may nanding. Kayo saan nga nagpakabuang naman nas gugman na bata? Nagsaga naman na laghila ka na gabi? Huwag klarong katag? Ba diya lulaloy. Kayo rin galabo. Kinsa may di mabalaka na ang imong uyab kalit ng gawa, ha? Ikaw kibaam kong nakayuyab sa una. Hindi ka mabuang, ana. Ano, nagkutag-husgot eh. Umanang akong panahon. Lakaw-lakaw sa katos taas ko si tinay ko. Tok-tok ako, nagmatal na ba kay manglawag pakusbabay? Way kaon diya, mana? Way kaon diya, ulal. Yan mo sa bada. Tuan na Lagi. Ang mo kasbing. Sige, ulal. Bye-bye. Mauna na. Bye! Mauna na. Bye, Ingnan na Tinay! ko. Nga dili na mag-apil-apil ang Bye, Yanni! gogma-gogma. Dili magkabang patao. Natanawahin na ano. Nagsige ka dalag hilak-hilak tinan! Bye! Bye! Bye, Tinay! Kawas na rin siya mo kwarto! Bye! Bye! Ay, ungo! Basta kuyawan ako ni mo, uy! Kasi ungo ba? Saan naman taon ka, bay? Kagalgag ba ni mo buhok? Ha? Ay, Ting, padaas tama, uy! Gatama ka! ting, oy. Nabangi lagi ko, ting. Nagitaon na to si Luis ba? Mapitaw na niya ako! Ha? Kay, ato siyang pangitaon, bay? Saan mo ka, mapadamang ka na? Ay, padaas yung kagol! Saman, ting. Ha? Uy, balita dito sa lungsod bahay ni Luis. Oh, Basin ko. Oy! Kalit na kagmaab ya! Saan mo taon ka, uy? Ang agdi. Ako kay Maog noon sa naging si Luis. Ay, dali na. Pag hinaykay na. Higikay na. Misahan mo to sa kapitan nga mutabang siya na itong pangita itong imong Luis. Tara, mato ka. Pagikay na. Ay, todo. Oh. Sige, di maligo na ko. Maglakaw na. Pangitaw na to si Luis. Bisa na sa sukas kalimutan. Kami siya ay. Mamahaw na tabay, Tinay. Na may makaon din eh. Klaro kayo. Dito sa amo. Pag nakabarog nga tao dito sa amo eh. Kaya naparalyze sa inom. Lakaw, uy. Panglungkap sa kusina ay. Aw. Maligo na ko. Sige. Pagdali di ating. Bay, iyon lang taon, bay. Ay, kakusog ba ni mo mulakaw? Mapandul kasi mo kapaspas. Ay, sabi siya. Ay, di lagi ko makakalma, uy. Kundi ko mahibawag na unsa na si Luis. War lagi ito na itabo ni Bay Luis lagi. Doon na lagi, ding. Doon na. Samang ka, uy. Kuya, wag ni mo. Maniguro man ka. Dali na. Mutungas na sa bayang tisa. Mga gina akong kulbaan, gina mo sa magpuyog ng duha, eh. Ano naman? Kaya mo atun siya kasi bahay nga tisa. Oh, Sige na kagatulto. Huwag saan siya ganito. tama dito, Luis. Sige na, huwatan na lang ko na si Mangan, ay. Ako nalalaho sa ibabaw kung di ka. Ay. Buwan na taga. Bahalag magkurong yung tinay ko. Ningantay ko magtanaw ng bahay nga tisa. Tara, kuyungan ka. Bahala na. Ikaw ba? Oh. Anong mahadlok pa ka ng bayang tisa nga pirmi naman tadiha? Ambot ba, bay? Laim ginong pamati mo sa makita ko na. Na, dali na, uy. Ha? Dala. Lo! Loin mo! May buntag, Lo! Lo! Bay, tinay. Huwag ang tingali tao diya, bay. Huwag magkitingalin mauli si Luis, no? Ako, kuhan, bay, mangita na tayo sila yung dapit na. Tala. Lo! Isang sao pa rin mo, bay. Huwag yung tao diya. Huwag yung ulal diya. Ulal? Lo! Unol. Huwag unol diya. Huwag tao nga. Bay nga tisa kay huwag may mutubag. Aw, dali! Wato na natin sa kapitan. Mas bayo ba? Tara. Usa!
Wa pa gyud ninyo makit-i ang imong amigo tinay. Wa pa lagi, Kap. Awa na to. Ha? Unsay wa na, Kap? Kining milayas na to. Ha? Milayasan na kaniya. Ay, di lagi mahitang layasan ko niya, Kap. Naadlok lang ko, Kap. Usa may gikahadlukan nimo. Nga mabiktima si Luis sa mangta sining atong dapit. Usa? Bitaw, Kap. Tingog ko, Kap, ha? Tingog dia. Tingog ka. Alage. Ay kalimot, Kap. Usa man? Nga dunay na nga matay ning atong dapit tungod anang mangkas. Ay, kadiyota. Huwag mo kumalimot, ana. Naaram nila. Nya. Wa kay aksyon sa imong buhaton, Kap. Ha? Wa kay aksyon na. Bitaw, Kap. Ang nga lang aksyon na nanimo pagkawa ni Luis karon. Sa mga pagkakapitan, oy. Ay. Wa magkitangad sa mga kabarangay. Usa tangad, ha? Tangad ba? Usa man ang tangad? Ha? Na isagos man ng Bisaya ba? Tangad. Wa kay tagad sa imong barangay, ha? Sa mga di ka ang trabaho? Makon ka naman rin. Tudlo ni mo, tudlo ni mo, doon lang sa akong mata. Sorry, Kap. Usa gikasabaan ko ni mo, do. Waka boy, Agi. kasabag yung taon na kong yung tahod ni mo. Usi tahon. Sabi to, ni mo na ako manok. Tahod ba, tahod? Tapos yung tahod ni mo. Ha? Kaning amo, Kap. May pahungaw lang gid mi sa among kanang among nasa muna ba? Kay naluoy nagikuan niya kung abay tinay. Nga wa magtanaw, wa ka magtanaw sa mga mata, ha? Yan naman. Nagubang nga sini ginilak, Kap. Luoy na taon kay na, Kap. O, ginakap. Wa ko'y tug. Tabang itaon mi, Kap, oy. Sama ka, Kap. Tabang ka, pangitan mo bay Luis or di? Saman, ha? Saman, di ka? Mo aksyon magkakwilyo, hiro na ako. Sorry, Kap. Susuko ka, no? Sorry, Kap. Kapitan daong ko, do. Sorry, Kap. Kisa may kapitan din eh. Ikaw lagi. Ha? Ikaw? Di, ikaw. Dali, do. Ikay puli din sa akong likuranan. Ikay puli. Kap, ikaw ba, Kap? Bijinsi mo ko ni, tabangi mi. Butar, kaya mo ako butar kaya, Kap. Sige. Wag ka masuko na ko, no? Aron mahusay ta. Adoo na to ang bahay nga tisa. Very good. Dito naman mi, Kap, pero wa may tao. Basig bitago lang sa sod ang inyong gipapangita. Ipapangita naman. Ang inyong gipangita. Kay dili gustong makitaan. Doon na lagi nahita mong Luis, Kap. Tuon na lang na ako, oy. To lang, Kap. Atong baligo na to. Sige. Biis. Ay! Si Bisay, Kap. Bangang sa ilo. Okay. Gusto sab kong mutanaw sa bahay nga tisa. Kung tinuod ba nga dunay na nagpuyo din eh. Oo, tanawa, Kap. Limpyo ng palibot, ha? Ako may hardinira din, eh. Sabi ni. Hardinira ka sa imong uyab? Ay lang pagbuot, Kap. Mao na among sugilanon, hardinira ko. Wa man ko magbuot, wa man. Gamitan ng utok ni mo, Kap. Sa may tubaton din, eh, ha? Gamitan ng utok mo. Dito, saan na kong utok na ko, no? Gamitan ng utok ni mo sa itong buhaton din, eh, ha? Ay! Usa magkano? Imo kong gipasingitan? Nagdali mo gud mi, Kap. Wa ko nangitag singit. Kadang Sige. nagdali lang gid mi. Maya ni mo, do. Kapitan daw ko, do. Ay, wa mi ka malimot na, Kap. Wa mi malimot na. Alala. Tagpitan ninyo ang tagbay. Kay susihon ako sa loyo. Susihon ako sa loyo, ha? Kining. Masig nagtago lang din ka ng Luis nga inyong gipangita. Sige, Kap. Lo! Lo Elmo! Luis! Lo! Gawas sa taon mi, Lo. Luis! Gawas na dialo sa inyong bahay, Lo. Kung naama ka sa sud, Luis, pagkitataw na ako, eh. Nawala ka na kay kundi mo. Naon sa mga kamahal! Aba! Wala! Si Kapitan man to! Misinggit siya. Una, patay na itong kapitan. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor,
Rani Budumo, mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama.